manan. So sa kaawit. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan so sa kaawit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Carmi. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan. Pagsubok. RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? May kini sa kababay nga taga Pinamungahan, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Carmen. Ay, patyo ka, skulata! Ang tagam ka! Hindi na masuko magpangayuan og ipalit ang bugas. Huwa na tay bugas. Uy, gigutom lang atong anak. Ayaw ko niyo surang-surang, ha? Kaya napildi ko sugal! Huwag napildi na ka. Ako na yung mapahimungtan. Tubag ka, maging... Sumapag-away ni Mama pa. Utros kang gadag, bisit! Ayong hingaling busit ang atong anak, ha? Palas mo din eh! Magbubuak may kapuslanan! Ay. Oh! Kuha niyo magamit! Na! Imo ba ko naging paglabay ko mga sinina? Panglayas mo din eh! Mga busit mo! Kinuo ko. Kadagan ba ni mong bunog, Carmi? Tungod is binuhatan ni Alima. Oh, salbahe siya. Makitaan ko lang ganitong tawhana, dili ba putlan gid ako sa siyang liog. Pasag din na lang to siya, ma. Anihin na lang ko sa ato. Walay problema na ako nga anhi ka sa ato. Total, mabuhi raman ta din, ba? Salbayas man akong papalula. Sus, Ginoo. Ultimo bata na hibaw na nga salbahe sa niyang amahan. Unsa ba'y gianhin mo? Magpapatay ka na ako, ha? Kinsa marang gikalalis ni Mama? Oh, niya si Ali. Nganong niya ka? Pauli na sa today. Imo pa paulion? Aron imo na sang dapatan? Sa iluwa lang gusto mong gibuhat ni Carmi, ma. Ako yung sahar nga, di na lagi ito mausab. Sa iluwa lang guday. Balik lang sa ato, eh. Kung mag-away mo, away lang. Walay dapatay. O kung ikaw napulaan ka na sa akong anak, iuli sa mayong kabubuton. Dili kay imong bunogon. Kay kami andaman ming mudawat sa among anak ba? Dili pa man mo kasado. Sa iluwa lang gusto mong gibuhat, ma. Day, ito na rin. Mauli na sa ato, day. Ma, uli lang to sa ato. Oh, No, gusto na makipamahulis dodong sa ato. Oh, unsa man ka, Carme? Mobalik ka sa inyo o dili? dili ko gusto nga magdako ang akong anak mga way ilhong amahan. Mabalik na lang ko sa amo. Salamat, day. Basta tumana lang yun ang imong gisaad, ha? Kadili na ko ni mo pasakitan. Oo, day. Ako nang tumanon. Dayo, ipalit na konsumo na to. Salamat, Dong. Ay, salamat din taon kinausap na sa Ali. Nihatag na siya pangonsumo na mo. Uwa na sab siya manukal. Ay,
Maayo lang unta kung magpadayon na ni iyang kabuutan, uy. Sakit! Sus! Ali! Eh, naunsa ka? Nagyaw-yaw magod ka diha. Disapot ko. Pildi ko sugal. Nibalik na sa likod panugal? Lingaw-lingaw ram gunagod. Pildi pa yun. Ay, undangi na lagi intaw na pagsige ni mong panugal, uy. Nyara ko mundang kung makabawi ko. Dong, mangayo di ko ni mong kwarta. Saan naman sa nimong kwarta? Muskwila na biyang atong anak. Kinahanglan na siya mga gamit sa eskwelahan. Okay kwarta eh. Wa kay kwarta. Wa kay kwarta pa. O niya, masige magkakapildi. School na ko pa. School sa kabuwang. O, saan na ni mo bata, ha? Ngayon mo man gilagnot. Mao ni nagkaingos away. Basta ba, Ali? Ayoko na nagdapatin na itong anak. Mao ni nagkaingos away. Na? Wa kay bota mahanak, ha? Kita ang mag-away. Mao day itong saba kayo mo ganiha? Kinag-away day mong ali? Oday, iyan naman hinong gidapatan ng among anak. Utog ako siyang gibugno, oy. Huy, day. Ikaw uda-utara ba kaayo ka, day, oh? Nga, mayo pag-imo na lang ng biyaan si Ali. Ang amo man sa kong anak nga akong giyunahuna, day. Kung ako siyang biyaan, magdako siyang way amahan. Kung ako pa'y natimingan, ana, no? Dugay ra na akong gibiyaan si Ali. Ano sa mga sagka nga giubo naman ka? Tungod din si pagsigi ni mo kalatan ako, no? Oh, walay kamatyan mo. Hatagin na rin ko kwarta, be, para palit og bugas. May kwartay kahatang mo ay. Ako pa ni mo no, may pagmulayas ka din eh. Dala na yung mga anak. Kuningon ini naman lang ganit, no? Nga dili kita magkasinabot. Mas may pagmapauli na lagi ko sa amo. Is kadagka ba ni mong storyo layas na oy? Oh, Oo. Tayong pagbuminaw sa Panig mo mga sinina. La, layas mo. Ali! Unsa man, hugot na gyud ang imong desisyon nga anhin na kas ato? Oh, ma. Kay mamatay ra ko sa kamot ni Ali kung magpabilin ko niya. Nahala sige. Dinhin na lang kas ato. Kay patambalan ti kaan ang imong gibati. Salamat ni mo, ma. Sa imong pag-atiman ako. Ay, maayo na gid taon akong lawas. Unya, unsa may plano ni mo ron? Ikaw lang unay bahalang mabantay sa akong anak, ma. Oh, kaya asa man day ka? Mangita lagi kong trabaho, ma. Bahalag tindira lang. Ay, salamat in taon. Kinakakita din kong trabaho. Ay, salamat, Ginoo. May kasuporta na ko sa akong anak. Kumusta man ang imong trabaho, nak? Okay naman, ma. Di kayo kapoy. Maayo hinuon. Ay, hito o di ay. Ni Anhira ba ito si Ali? Unsa mo ko niyang tuyo, ma? Ambot lang. Basta kay nangita raman to nimo. Carmen! Carmen mo! Sige, amping mo. Magpalit lang una kong sudan. Una ako mong pauli. Carmi. Oh.
Ali? Ngayong niya ka? Kasi mo tuyo na ko. Balik na sa ato, Davy. Bimingaw na kay ko ninyo. Babalikon ko nimo anong patyon ko nimo skolata, mao ba? Akong sa day, mag-usab na ko. Magbinuutan ako, day. Maluhi taon ka, day. Balik na sa ato. Nakahukom na ko, Ali. Nga dili na gid ko mo balik pa nimo. Bisag mo hilak pa kag dugo. Di na gid ko magpadaan ang imong luoy-luoy. Carmi. Happy tala muluhod si Ali sa akong atubangan na nagpakiluoy nga mobalik ko niya. Pero hugot na gid ang akong desisyon nga dili na gid ko niya. Kanimo, Ali, kung namati ka man karon, maghinaot ko nga mag-usab na kasi mong kinabuhi. Dinhin na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao ka namang higalang kaagi ni Carmi nga taga Pinamungahan, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga regulahan, pagsubok. Ang mga kaagi gibuhatan do sa radyo ni Ricky Porzuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagay sa kinabuhi, nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Michelle, hingkod ang pangidaron, single, itago na lang sabang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong uyuan, nga gipangan pa niya sa iyang igsuon sab nga wa nila gamita. Apan, may nagpuyo ining yutaa karon. Aron inyo hisabtan, ingon ining mga panghitabo. Ay, salamat kay hapit na tamaabot sa bahay. Wasab gyud mi agi nga sikat ug habal-habal oy, aron kasakay unta tama. Makarga ning atong kinumpra. Kay gutom na gyud kay ay. Wasab gyud ni nakalaay aning atong dapit oy, kay sudlunan kaayo. Ay, kung mosugot pa lang lagi unta ka, nga ato taagi sa pikas iskina, kay mas duol unta to diri sa ato. Anto gyud dito atong lugar nga baho kaayo. Kisa man ang nagpuyo anang lutiha oy, nga wa man gyud nila limpyuhin ang ilang luna ma. Mura maghihimo nilang basurahan, baho kayo eh. Ay, kay baw ka ba nga yuta na sa imong uyuan? Ha? Unya? Ngayon di man sila ang namuyo. Ay, Michelle, sa bahay na ta mag-istorya. Kay kutas nga magtabi ning maglakaw pa ta. Napatay gipasaan nga karga. Nga init pa gyud kaayo. Ay, salamat niya na kita sa pambahay ma. Grabe inita, oy. Kasingot, oy. Ay, hala, pagilis dito og ugang nga sinina, Michelle. Unya naman, yung pahuway sa ko. Ginawas ako. Kakutas. Ma, balik ta atong gihisgutan na ni Happy. Unsa to? Kang tiyo tong yutaa nga baho nga atong maagian. Kay mura gitambakan og mga basura. Oh, lagi. Dungan dabaya mi og palit atong mga lutiha kani adto. Si Tio Johnny mo ba? Ato ang magtrabaho ron sa Australia. Apan iyan ang gipangan sa usapan niya kay igsuon si Tio Edward nimo nga tuan na namin sa Mindanao. Mauwa sad mapuyo diha. Oh,
Unya, kaysa man din ang mga taong nagpuyo diha sa yuta, ma. Nga murag mga basuriro man na sila, uy. Mga kaila man ng Tio Edward ni mo kaniadto. Mo iyang gipabantay ng yuta, kay dili lagi siya mo puyo diha. Lo, mao ba? Pero murag dugay naman na silang nagpuyo diha man, no? Dugay na. Bago pagod ming minyo si Papa ni mo nga nakapalit ining lote nato nga atong gibahayan. Nya pila na go edad ni mo ron. Maong kana sila mga 20 ka tuig na sab na kapin sila dihan nagpuyo. Wag yun gani makalimpyo-limpyo man lang sluna ni Tiyo. Gihimo man hinoong basurahan. Mura na ginasilag sila'y tag-iya diha. Kaya ang duha ko kaigsuon nga mo itag-iya ana. Wa masay interes nga mo puyo go diha. Siya nga ang yutaa mo, eh. Murag yun na inalahian ng yutaa diha kay hugaw kaayo. May paato tong limpyo-limpyuhan, ma. Ay, Michelle, di ta manghilabot anak Michelle. Kay dili na ato Og usapa, wata kahibaw kung unsay kasabutan nilang Edward og sa nagpuyo ana. Murag mga burukin to rabasad nang nagpuyo diha. Mga maldito. Ha? Oy, how ba di ay John? Uy. Muuli ka na diri sa Kisa man ka nang kasulti ni mama nga, Jun? Si Tiyo Jun, baka ha? Sige, John. Paabot mi ha. Bye. Michelle! Ma, kisa tong kaistorya ni mo? Ay si Tio John ni mo nak. Og muuli na siya din sa Pilipinas. Og anhina mo puyo. Dugay na nagbase sa gawas ang akong uyuan, kay dito na magtrabaho. O karon nga idara na siya, gusto na siyang mupauli dito sa Pilipinas for good. Og anhin na mo retire. Unya, Tiyo, paamin ako. Uy, kinsa naman ni siya nga pagkabata? Bata naman. Dalaga ka naman na inday. Si Michelle bitaw ko, Chu. Uy, mao ni si Michelle. Wibina? Taon, dagan na. Unsaong hagbayan na itong katapusan ni mong pauli din ha? Mao lagi. Usa ba gutong tuigagot? Magagmay pa kainis sila. Anhin na ka mo puyo din, Hicho? Di na ka mo pauli sa gawas, aw mo balik di ay? Dili na, day. Dili na. Alaay kay puyan ang gawas, oy. O niya, saman ni mo planong mo puyo, John. Na, kini na ba among bahay, gamay rabaya ni. Og dili konkreto, dili kakapataod og aircon din he. Actually, may nakuha kong kondo sa syudad. Pero gusto paghihapon ko nga magbay din sa probinsya. O gamiton to na kong lote nga ako untang gihatag ni Edward kay wa naman din niya gamita. O naman siya magpermis Davao. Nala, katong lote nga unahan ra din sa amo ang bot nimong ipasabot, John. Na, may mga nagpuyo na raba didto. Ha? Kinsa man? Kami ang gipapuyo ni Dong Edward din iya maning yuta. Pero ako ang nagpalit ini, Noy. Gipangan ko lang ni niya, kay ako lagi unta ni nga ihatag niya. Apan, wa man niya gamita. Mao nga ako na lang ang mugamit ini. Kung sa may buot mong ipasabot ron ha. Patukuran ko nigbay, Noy. Kay anhin ako mupuyo. Ug unta, magkasabot mo nga papahawaon na tamo din Kung sa, kinsa kang yano nga mapapahawa na mo din ha. Nanaaman ko'y waiver of rights ani. Unsa? Doon na may kasabutan ni Dong Edward ani. Nga way makayano-yano na mo papahawa din sa iyang yuta. Kung papahawaon min ninyo din naaba mo'y kapabalhinan na mo. Ako pa man hinoon Salaman Ako paghapong problema kung asa mo mamalhin. Okay, ikaw may mo papahawa na mo. Unsa? Cho, uli sa tas amo na kay medyo init naman. Unsa? Ay, mauna Tiyo, murag maglisod yun kas papahawaan ng mga tawhana kay mga maldito man na sila, uy. Ha? Na problema nga kung uyuan sa pagpapahawa ining mga tawhana nga nagpuyo ini iyang napalit nga yuta. Nisamot ang among problema kay namatay nga kung uyuan nga maoy nakapangan aning luna nga maoy tag-iya tungod kay na disgrasya. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, ang akong uyuan nga si June ang nagpalit o nagbayad ining lunaa nga iyang gipangan sa iyang manghod nga si Edward apan patay na. Kinsa naman karon ang tag-iya sa yuta? Ikaduhang pangutana, may gipapuyo ang akong uyuan nga si Edward sa maong luna sud sa 20 ka tuig na. Dili man sila mamahawa kay may waiver og rights kuno sila.
Unsa may buot ipasabot ani? Ikatulong pangutana, mga malditohon ning nagpuyo sa luna sa akong uyuan. Kung papahawaon ko no sila, ang akong uyuan ang papangitaon o kabalhinan nila. Gusto magod? Ikaw pa katapusan. Unsa may mga pamaagi aron nga mapapahawa ni mga tawhana nga nagpuyo. Kay gusto na untang gamiton sa akong uyuan ang luna ug tukuran na og bay. Asa man nimo duol, palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Michelle. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang mohatag ninyong tambag tubag solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Kay ako, usa ka bar passer, licensed, certified abogada, juris doctor ang tawag sa amua plus masters pagyod. Pero sa mga punto medical nga mga pangutana, of course, Dr. Rene Obra, to the rescue. Mona ay namo pagdugay, ipadala ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. And ang ato ang letter sender karong adlaw kay si Michelle. Michelle is from... waghatag ko ng iyang address pero padani niya ang iyang suwat suliran sa official writers page nato, no? So, ato alang yun ng respetuhan po ug taga-asa siya. But, punto legal ang iyahang pangutana and naani yuta ang iyahang uyuan nga naa nakapangalan sa iyahang igsuon. Nga, wa na pod nila gamita. Pero, naay nagpuyo atong yuta so medyo medyo na complicated slide, no? Nya base sa kanang drama, murag nag-issue na hinuon sa pagpapawa sa yuta, no? So, ang unang pangutana, ang iyahang uyuan nga si June, ang nagpalit or nagbayad sa yuta nga gipangalan sa iyahang manghod nga si Edward. Apan namatay na si Edward. Kinsa man karon ang tag-iya sa yuta? Akong pangutana, si Edward, na basic lang gid ni. Kung kinsa ang nakabutang na rehistro sa yuta, maoy tag-iya sa yuta, no? Unless naatay deed of trust nga gibutang para pagpamatuod nga although nakarehistro ni nako pero ako ra ning gikutan kay gisalig ra ni sa ako ang maong yuta. So dili gyud ta magkaingon nga naay laing tag-iya aning yuta. Okay? So dili gyud si tiyo nimo ang himong tag-iya anang yuta, ha? Kay sa yuta, ang basis gyud nato will always be the title kung kang kinsa nakapangalan. Now, kung namatay na ra ba ni Edward, following the rules on succession, ang mahimong tag-iya gyud ani ang mga nanunod ni Edward, no? Legally speaking, kung mao ni ato ang mahimong natong basis, no? So muna ato alang tan-awon kung unsa gyud ang ato ang basihan, ha? So anyway, yung ikaduhang pangutana, may gipapuyo ang akong uyuan nga si Edward sa maong dili uyuan, may gipapuyo ko si Edward yang igsuon, no, sa maong luna sulod sa 20 ka tuig. Dili man sila mamahawa kay may waiver of rights kuno sila. Unsa may buot ipasabot ani agoy. So meaning to say, dili gyud, no, even if dili man nimo ma-waive ang imuhang katungod sa yuta. Meaning to say, waiver of rights siguro nga gipapuyo sila and gitolerate ang ilahang pagpapuyo diha. Pero dili gyapon nimo sila ingon nga kay abi ni waive ka, meaning to say ning sugot ka, ning uyon ka sa pagpapuyo nila, nawa na ang imuhang katungod isip tag-iya anang yutaa. That is not what it actually means when you say waiver of rights. Because rights, although may be waived, pero kung contrary siya to law, public order, public good or customs, di man na siya valid. No? Unyang imuhang katungod sa yuta, di man na nila pwede i-waive or ikuha from you. Mabalhin lang siya kung maimong ibaligya, imong ihatag or donate, or kung mamatay ka kay mapunta sa imong mga iridero. Pwede kang mo papuyo. Pwede kang mo ingon nga i-waive nako, dili mo mubayad nako, wa mo'y bayranan nako. Libre ang inyuhang pagpapuyo. Pero nung ka nga apil sa imuhang waiver, ang imuhang pagpanag-iya sa yuta. Okay, otherwise, hatag na siya. Donation na siya. Okay? Ikatulong pangutana, mga maldituhon ning nagpuyo sa luna sa ako ang uyuan. Kung papahawaon kuno sila, ang akong uyuan ang papangitaon
igsuon ug ilang kabalhinan husto bagod ahawd. Dili gyud na pwede gyud kay ilaha man ng di man na nato obligasyon. Pwede ta mo tabang, pwede ta mo assist para mapadali, pero dili na nato sila katungod nga papahawaon labi na nga wa sila katungod over the property. No? Wa na gay mo nagbayad og abang, wa na gay nakapahimos ang imuha ang tinuod tag-iya sa yuta. Inyo pang i-burden sa pagpapangita sa yuta, oy dili pod. Sobra ra pod kaayo, no? You cannot bite more that you can chew. Okay? Ikaupat og katapusang pangutana unsa may mga pamaagi aron nga mapapahawa ning mga tawhana nga nagpuyo kay gusto na untang gamiton sa akong uyuan ang luna nga tukuran og balay unsa asa man nimo duol. Of course, una sa tas barangay kay para i-eject sila, i-evict sila, papahawaon sila. Eviction sa bahay ni Kuya. Ejectment, no? Pero kung dili gyud sila maklaro, masabot, masturya, then mukuha tag certificate to file action kay para mo-file na lang ta dito sa korte. Kay dili man pwede, no? Nga forceful pod. Kay peaceful man pod ang ilahang pag-ukupar, no? Sa sinugdanan anang yuta. Unya, naabot na lang yun sa higayon na gamito na sa tinuod tag-iya ang yuta. Wa pod sila reason to say no. But di pod makiangayon og sakto nga pwersaho nato sila guba sa balay kay katungod man pod na nila. So let the court issue an order through a case that you will file for ejectment. Ug dili madal sa barangay ug storya husay nga kusa silang muhawa or unsa baroy ma-offer og matabang ninyo para mas mapadali ang ilahang pagguba o pagbalhin sa ilahang luna o silang balay, then adto kita duol tag abogado kikinhanglan man kita kay korte na may mo decide nga mapapahawa sila. Mga suking tigpaminaw hinawat unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.